So what's up mga kasiyaw karon mayong buntag kaninyong tanan karon kuan ihaw ug baboy kay fiesta diri sa among barangay Liluan Marias Kior sila merong baboy kung ihaw ay baboy pa itong ihaw no bali tulo tanan kay sa gihuna Ini kasado mo na gani ito mga ambiyo. Iluwag na yun. Pag na kung sa punto mo ha. So happy fiesta Liluan. Senior San Jose, patron. Apa? Ina kasayon mo gud ba? Kana kay apa kano puro na dili mo gud buli ni tatos na. Galing raster na ang TV mo. Mga nila. Hindi naman daw ito ay kami-kami wala kami sa kaya to. Kasado. Si ang kulari ugat. Konta yung pinaig baboy. Ano ba? Pwede mo kawahan to lapha ang mumuto ilapaw sa mga kababoy. Ano sa tiyan? Saan ikaw? Estupado ko? Asa man ni imong lupit imong sa bunira te. Bunira. May tatay niya. Ilan ka mag-estupado din ako? 18? 18 ka ba? Pili nagduha ko. Duha nagduha. Para estupado. Urut naman. Okay na to. Espada. Sila. Tara. Okay, mate. Upat ako ang estupado 18 ka mama. Katao, inumdum mo ato sa anak na kong amang. Saan gusto na ito na ating kumpay sa kuan secure episodes. Shout out sa Diyos. Busy ko karon. Shout out to taga Leyte. Humba ni Carl. Ubay-ubay lagi mahumba na balakag di kayo. Kuan. Okay, ito pamanhat to. Ilang ito ginawan to. Dua. Kani may na kumba ni. Abisag katong na itambok ato, humba ang yapon na to. Okay. Wow. Para humbaon eh. Apa mahuman. Unyo. Kaman. Para sugbaon eh. Ini para sugbaon asinan para sugbaon. Kining. Dili sa ni. Balik ba? Kaya ko mo. Koy panet. Sugbaon. May nang dagag humba kay Humba may dali na. Kung dali ko uli anda. may humba. Kung saan may panit tong gagmay, humbaon ka po to. Kung ana. Okay. Kung ana na. Sina kay Ikaw rin timpla na pa. Itong mga ululian sa kuwan ra makuha. Ulian. Sinuloy kay magtambok may utong
Sino naman wala manamok na babaw eh. Nagbawal ang tampo ron. Unod ng tante. Masakop yun, Col? Col? Yung masakop na eh? Ha? Masakop mo? Oh. Ako ni assistant. Oh, parang panay. Ha? Kuri, Ay, kuri. wala kayo magasubak ta. Ihaw? Isa man kayo? Kapag yung yapon? Ano ba? Inar ba? Inar. So, daghang salamat sa glantaw niya kung vlog karon din taman kay busy pa kayo na gasugba pa ko. Kung pwede gusto ngira ko vlog hari sila ka trabaho, gasugba sa ko. Daghang salamat po kung subscribe sa kong channel, please subscribe kung di channel siya. Hit the notification bell, mahimo i-bill all para updated mo sa mga bago na kong videos ka. Daghang salamat. Maayong buntag sa tanan.